Hello guys, kumusta? Musta man guys? Here we go again para sa panibagong episode guys sa drama nga sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinuod, and we are now part 7. And by the way, today is December 18, 2024 og Merkules karon guys. I'm sure ang ubang diha no nag-celebrate na sa ilang mga Christmas parties og mga alumni. Kami ani guys karon pang pizza 21 no pagahimuon guys. So it's 3 days from now. Og na timingan pud siya guys no nga birthday nako. So that will be a lot of fun. Nato nang pagyud guys akong birthday. Munang I'm turning 38 guys. Halata ba? 38. Not young anymore, yet not old. So, ang yung madunggan guys, again, it's sa Tanang Bakak no, Ikaw Ang Tinuod, and we are now part 7. Og salamat nga pala no sa 122 views sa last part na to guys. Og 4 likes. Thank you so much ang niagi guys atong nasayran nga nagkauyab man di ay sila Piolo og Sara guys no. Pero una sila kuan guys kanang panagbingki no pagka dili sinabtanay guys. Ug nahimuot ko sa part guys tong niingon siya nga 14344. I love you very much daw. Pero ang tubag pod ni kuan ni Sara is 143. I hate you man di ay. Abi na ko I love you pod. And then gigunitan ni Piolo guys no ang pulso ni kuan ni Sara matud pa niya kung pila kuno kung unsa pila kuno ang beat sa pulso mo pud kuno ang beat sa dughan no as heart. Og iyang ihap guys no matud pa niya iyang sa pag-ihap guys 362 daw. 362 abi na ko 3 digit to siya guys no rumble target. Pero lahi pala guys ang meaning pala sa 362 is you needed me. Gikilig ko ato nga part guys. Og nahimuot po ko guys sa dihang nagpatutok si Piolo no sa iyang mata guys. Kung unsa daw ang iyang nakita, pero nakita daw ni Saran ini ang iyahang muta. Nahimuot ko ato nga part guys. Di ba? Nahimuot ba pod mo ato. Nice lagi to siya nga kuan ay. Eksena. Og nag-albaruto si kuan guys no. Isa pa tong malaki itong nahimong first runner up ug nahimo niyang kasumbungan no si kuan guys si Reza. Nag-alboroto siya guys kay di siya musugot lagi nga maiyang di niya mauyab si Sara kay lamang good niya. Pero unsaon nga dili man sila ang nagkataon guys no nga nahimong king. Dili man siya ang nagkataon nga nahimong king of 2024 si Piolo man di ba? Og sa pikas bahin atong nasayang guys no grabe gud ka butar no ang mama ni kuan ni Sara kang Piolo nga si Amelia or Delia. Amelia manggoro to no. Oh. Gani iya pa nang gitreat guys no og pakaon sa ilahang balay iya ning gilutuan og clubhouse sandwich. Og dragon fruit juice. So grabe gud ka special guys no ang iyang mga gipanghikay. Clubhouse sandwich that is made of kuan guys no kanang loaf bread, itlog, cheese, carrots naman carrots gamay no, kamatis og litos og kuan gayon gitoasted siya. So that is very special no with cheese of course. Pero nahibawan na to guys nga nag boarding house raman ay apartment raman ay si Piolo no 10,000. Pero mura magimahalan si Sara nga di siya ang mahalan no kay dato ba ni si Piolo. Og ni offer ba to si mama ni Sara guys no nga si Amelia nga papuy-on daw sa ilahang kubo sa Luyo free of charge. So pangutana karon guys mosugot bagha si Piolo no nga dawaton niya ang offer ni Amelia. Unsa man gyud ang iyang intention guys nganong papuy-on man.
gusto guro niya no paminyoon na lang ning duha or what basin na agyo ni siya habol guys no kang Piolo. Well, kung unsa man gani iyang habol guys mo na atong masayran no sa palay na nga pagsubaybay. So dito ta maglangan ato nang isunod guys ang drama again. This is sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Part 7. Part 7 na ba ta? Basta mo na to. Happy listening. And now you've gone away. Don't you see? Pila man say abang nimo? Ang bangkog 10,000 pesos a month. Uy, wow, kamahal. Mommy, mahal na kayong abang. Yes, mahal ra gyud kaayo iha. Dili gyud siya makatigom anak, mommy. Kuhaan pagod na siyang taon. Ay, Dong Piolo, balhin. Balhin og puyo. Anak ka puyo sa among bay. Sa bahay kubo. Nga anaa sa among luyo. Why abang? Oh, Ma'am Imelda. I am not joking. Bitaw, Piolo, my king. Diha ka na lang. Sa among bahay kubo. Kuan, kining... Very rare nga opportunity kini para kanimo, Piolo. Imagine, wa kay abang, magka-save ka og 10,000 a month. Oo noon, pero... Pero, unsa? My king, nga nang kinahalan pa mahuna-hunaon ni mo. Unsa man? Doon na kinawid-an siya mong gipuyan? Oh, no. Wa man. Kunwa. Nga nung ingon sa nga nagpanagana ka man. Kay gayunan na ini mo chance na ni, nga way abang. Kuan magud Sara. Why, abang, Piolo? Libre pa ang kuryente. Libre pa ang tubig. Unsa pa mayon ako naon mo ni Ana? Salamat kay ma'am. Kuan magud kining... naman ko'y naka-advance mo good for 2 months akong giabangan. Oh, imo na itong i-withdraw. Kining... May di na siguro na ito pugson. Mura man og maglisod siya. Basin og doon nagikawid-an dito. Dili sa ingon ana, Sarah. Dili. Piolo? Remember sa akong gisulti ka mo, iho? Ang akong bana, si Chibar? Ang numero ng sikreto? Nga wagid may lalis, iho? Nainomdom ka pa ba? Nga mosunod yun siya sa akong gusto. Ayaw pog sami. Ay kabala ka, Sarah. Mubalhin ko. Ayaw pog siya magkaugalingon, uy. Okay na lagi. Mubalhin ko. Mananghin ko sa akong giabangan. Kano sa ka mananghid? Kung na nga mong landlord ugma, mananghin ko. Asa mo yung imong landlord? Wa magud nagpuyo diha to man sa Manila. Tawagin na lang sa cellphone. Okay. Panikamutan ako. Basta ha. Oo, lagi. Tuan na siya, mami. Nakita mo na? Nakita mo na kung yun sana ko siya sa pag-brainwash? Nga dili yun siya mo pasakit kanimo? Yes, mommy. Kana tungod kay pinangga ta ka iha. Kinahanglan nga dili ko makakita nga mag-uol ka. Thank you, me. Og nahibaw ka ba kung nga nung gi-offeran ko siya? Nga anhin na lang mo puyo sa atong bahay kupo. Bitaw, me. Nganong gi-offeran man ni mo siya? Aron sa ingon, makamonitor ka kanunay kaniya. Mommy. Yes, iha. Aron ka makamonitor. Og dili gayud siya makalugar og pangitaon og laing babae. Thank you, mommy. Mahibaw-an mo ang oras ang pagpauli, dili ba? Yes, mommy. Og pinaagi ni Ana.
Dili siya makahimo sa paglingla kanimo, my queen. Salamat gid kaayo, mommy. Mag-save ko. Wayabang, way bayad ng kuryente, way bayad ng tubig. I-grab lang ako ang opportunity. Asa mo ka nga, pili pa ka. Tagsar kayong kaya nga papuyon kag libre. O, kapag sa tanan, makita na ko kanunay, si Sarah. Nga kong my queen. Okay, kayo. Ay, morning! Oy! Salamat ka ba? Sa'yo ka. Pagkain ko rin mo sa'yo, sawan. Ito yun mo na ko. Morning, masawar ta? Unsa? Minyor ta? Minyor magsara ba, ha? Minyor na yun, sa ligayan. Good morning. Uy, ako may love. Aris, dali, Aris. Kasi may matuyo, oy. Murag sa'yo man kayo minimong gipaanyi. Bitaw, sorry kayo, nalangan mo na ako, ha, pero, paibawal ko ninyo ba? Anto na kumupuyo sa compound nilang Sarah. Unsa? Buti may pasabot, tipon ganito silang sara? Kuan ba, kining, mitanyag na ko ang yang mami ba, si Ma'am Imelda, na anto lang ko niya papuya sa ilang bahay kubo. So, silang compound ba? Kuyawan ko nila. Oo, ha? Oo niya, mananghid ka na mo. Ngayon lang kayo advice. Unsa man, okay ra? Para na ako, no? Okay kayo. Pero, pili abang. Way abang part. Libre part. Kani mo na ni. Wow! Libre? O sa man libre suga, kuryente, tubig? Tanan, libre. Ay, libre Oh, ka. maayo, kaayo. Pili to abang mo dili? Abang na ko dito. pila to abang? 10,000 per month. Naku, ha? Balhin! Nindot na nga kahigayunan, oy. Unya, makita pag mo si Sarah Permi. Kada mo importante, kita pero me. Sabi ba, Basig isipon na lang kanila nga miyembros ilang pamilya. Hurot! murag maog na Bible o Oy, Elisa. mawag na. Alam nyo, pagkabulahan ni mo, idol. Unsa to? Yes. Idol? Idol. Idol kang Risa Bebelo? Idol! Salamat kayo, Risa. Uno saan ka balhin? Nangis ako sa giyawing, nangyabangan ako. Bitaw. Mabalhin ko. Nga, kuhaon ko lang tingaling akong 2 months advance. Mubalhin na siya sa compound nilang Sarah. Awa na. Posa sa siya dito. Risa? Pero, talagsaon na sad kaayo eh. Ngang inahan sa babae, mao gini-offer. Tagsara ka makakita og inahan, nga sama na, di ba? Bitaw no? Ang uban gani, ilikay gyud ang anak nga babae sa lalaki. Pero karon, ang inahan sa babae, mao pa gyud ang hagad nga adto papuyon ang uyab sa iyang anak. Bahala na si Bebelo. Huwag sa asa niya puyo. Basta ikaw, aray puyo sa akong kasing-kasing, ha? Mauna yung swerteng tao! Swerte? O di malas? Mommy, nana si Piolo, mi. Ha? Naa na? Oh, nana siya.
Padung na diri sugaton na lang nako mi. Amo na kini gipalimpyuhan, iho. May aircon pa kini. Uy, salamat kay ma'am. Ano, ayaw pagpasalamat. Ari pasalamat ni Sarah. Thank you, my queen. Yes, my king. Enjoy your stay. Salamat kayo. Fiolo. Yes, ma'am. Fiolo. Dong, kuan. Doon ay koryo diris compound. Curfew, ma'am? Usang orasa? 10 o'clock in the evening. Inig alas 10. Padlak na. Wa na'y makasulod. May curfew di ay? Mhm. Mao ba? Curfew? Ngano? Dili ka makatuman? Pagsulti. Unsa man? Tanaw ni mo. Serious ka si Piolo nako? Ha? Dili ka ha nga usa lang ko sa mahimo niyang biktima? Sarah? Basin pag maghilak lang unya ko. Kay bawo ko. Dagan ko karibal niya because tungod siyang kagwapo. Mao ba? Yes. Yes, Sarah. O very possessive ko. Dili ko gustong dunay karibal. Hello, my friend. Expect for that. Unsa? Mag-expect ka ano eh. Tungod kay dili pa man mo minyo. Di ba mo kasado? Oh, Risa. Kinahanglan nga tunan mong daan ang imong kaugalingon sa mga paghitabo nga ingon ata. Pero nagtuo ko nga dili ingon anak si Piolo. Serious na nimo. Kaha? Oh, lagi. Nikonsulta po na naman si Piolo regarding sa iyong pagbalhin og puyo ya sa inyong compound. Oo niya. Well, among kidasig ni Buloy nga okay kaayo. Kay maga-safe man siya. O niya, magkita pa rin mo permit, pa? Unsaon man sa gunis mami ko at magkiluyon kaayo. Anya, nami bakanti sa among compound. Matong, yung girlfriend's Piolo. Ah, maog-yun. Talagsaon kang kinaiya sa imong mommy best friend. Yes, tinuod yun na, Riz. Asa ko ka makakitaan na ron nga papuyon. O niya, libre pa yun. Correct. Pero sa kong pagtuon nyo, dili kita magbinuang si Piolo sa inyong relasyon. Tungod kay, sa ba iya manginaon sa laing babae? Uy, naanan mo ang tanan. Risa, Beauty and brain. Naan mo, di ba? Asa pa man siya na, di ba? thank you, Riz. Mura baya kong tarungan ni tambat niya. Well, dili ko makablame ni Sarah. Nga maka-feel siya nga insecure siya sa ilang relasyon ni Piolo. Tungod hindi man ikalimwit. Kadaghan ang makrush ni Piolo. Diri pa nagpa-advise na ako. Oh, bay, what's the result? Ha? Sir, kay Clay. Sertihan ni mo, timingan ni mo. Ha? Ano? Pasok na ka, pasok. Napasok ko. Pasok na ka, Clay. Pasok na ka. Submit lang na yun og PDS, ha? Ha? PDS? O, unsa PDS, bay? PDS, Personal Data Sheet. Okay, okay. Probida. Parehas na bidita? Maura na. Ganang with picture, ha? 2x2. White ang background. Colored. Salamat kay Pepil, ha. Huwag yung kaslangit na ko na. Tinabangay lang. Eh, sabihin mo yung tabang si Consuel Francis Paris. Karoon na yun. Ako na sabihin niyo mo. Paliho ko, isabit, ha? Okay, pero kumusta ang bagong pinayanan niyo?
Okay na mga gipuyan ako bay, okay na kayo. Enjoy yo. Kaya na mas doon mo, Miss Queen. Unsa? Okay, lipay kayo ko bay. Minyo mo! Pinanibihin ba? Pag minyo mo! At maustang tanan! Minyo. Minyo! Sabi mo nga maabot minyo na yun! Nila sa tamag light. Total, di man tingali lumba ang kami niyo. Hinoon, di lumba. Pero na magoy tricky ra ang panran, di ba? Mabitin ka, natagbaw ka. Ang sa'yo mabitin bay? Oh, bida, di ba yan ikalimod ba yung daghan ba yung matintal na ng Sara? Bay buloy. Ibong bali ko! Gwapa ko na! Miss Queen 2024 ko na. Naunsa man ko eh. Pagkadaghang buyog maniba na doon, labi na putot pa kayo. Kining... Oo, ang saban. Pero abi ko ni bay. Ang saban. Kuan magod. Gusto sorry. na kung sutaon bay buloy. Staon? Sa staon ni mo? Kuan magod. Ibaw ka, kining relasyon bay. Nagkinahanglan sa igong panahon. Kay diha sa panahon, masuta nimo kung unsa kaligon ang inyong relasyon. Di ba? Sa bakay, nakipuntuan na. Kinahanglan gitingali ang gustong panahon sa relasyon bay. Kuan man nimo. Ana mo gud nimo masuta kung parison ba gyud mo. Di ba? Oh, bitaw sa no. Daghan pa ang angay obserbahan bay. Batasan, kabang kinaiya, o ang kamatinudanon sa matag usa kaninyo. Correct ka bay. Yahay mo observe sa inyong usa-usa. Kay siya, Miss Queen. Ikaw, Mr. King. Among doa, pulos na mo tintal ninyo. Way kaso na ko bay. Kaya May kaso. Ay, bawo dira seryoso ko. Seryoso ko sa Talaga. akong relasyon. Talaga. Siya lang ang babae nga akong higugmaon. Katawa Ay, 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 pinahat ba? Buah! Anong katawa maga? Di ka mo to? Ay, ayaw na, bida. Kasakas ginawa na, bida. Ay, pamakak. Bay buloy. Ayaw na ba, ayaw. Ikaw na guna. Kasaka. Nga no, di ka mo to? Surat huan na ba, eh? Sa ako obserbasyon ba? Daghan kayo nga, kanang nisulti na ako ba? Kanang, labi na ng mga minyo. Mga lalaking minyo ba? Nga naman. Sa misulti sa mga lalaking minyo. Adilitan na, kay naam say mga buutan po, parehan ako sa una. Oo, no. Joke lang. Pamde ko minyo, no? Kuhan ba, daghan nila, no? Mingon yun ako nga, Sa may nagisulti, sa ilang. mingon sila, Bloy, sa dihang nagkauya, minan ako asawa ba? Kani adtong higiuna ba? Para na ako, kanako asawa, maunang tanan. Okay, bisa niyang buhok ako makita. Ay, kailan ako niya. Oo. Bisa magtalikod. Kanakong uyab. Magkaingon ko nga, uyab na nako. Sige, kagina. Mauna. Atong panahon na. Atong panahon na. Oo niya. Wa sila yung makita makita. Kundi ang ilar yung mga uyab. Pero sa dihang namin yung nasilabay. Iniglabay ang mga pinakabuan, katuigan. Master na to. Nitago ng bilbil sa ilang asawa. Oo. Uy, niglak ka mag-una na sila eh. Oo. Kanya, anhan nila makita nga. Pagkatagkan, di ang gwapas kalibutan ba? Mo. Oh, nahibi ka ba? Sunod. Kana, Ada. para na sa mga bana nga mga bisyuso bay ba? Sa mga banal, eh. Oo. Kita, mga ulitaw pa man ta. Pero mga litaw man. Pero nibaw ko nga ikaw maminyo di kita ana. Ha? Hindi, uy, bahala na sila eh. Para nako bay kung ako'y maminyo bay stick to one kita. Tinood. Usaray atong higugmaon. Tinood na. Oo. O kana maora gyud. Usar gyud. Ako rin yung asawa. Bantay ha. Sudyati ka na. Anong sudyaan ko nimo? Awa lang. Awa niya, unsa man. Pinangga ka dito sa kumpang? Oo bay. Pinangka kay ko. Si Buloy ay. Hello, Buloy. Hello, Lisa. Ano itawag ka? Nayabag ito, may tawag. O, ganyan ka. Ay, sulba ng problema na ko eh. Nga naman, nakakita na yung trabaho. Katrabaho na ko. Ako ba ni Bebe Ulo? Oh, very good. Oh. O niya, si Sarah na nawagsad na ako. Ano ka naman? Nangayog tambag. Doon na siya problema? Nangayog og tambag. Nga, dili mangita og lain si Piolo. Osa? Risa? Oh, Bagi na siya, yung na nga, mangandam siya. Kay labing siguro. Mangitog lain si May Piolo! Buloy. Okay na bay. Strategy ka.
Diretso na yun. Ikaw na ang mag-drive. Di ba? Sige, sige. Yan, kita suot sa kinan. Okay. Di ba ka magpili og trabaho? Oh, hindi, oy. Sa purlong, drive ba na to, drive to, sa misa ko sa, uhabar na. Okay. Okay. Yan ang yawi. Okay. Ikaw na ang drive. Okay, ayan, bebe. Pati kayo. Bye, Balo. Nagiyon na ba? Kung sinapit mo, ha? Nga unta. Kaya punta. Ayaw matagod. O lagi. Ako'y bangka ni mo. Ako'y bangka. Ikay deal. Okay? Pasalamat din ako ni mo, ha? Nga nakasuod ko trabaho. Nakasuod ko trabaho. Gumikan ni mo ba? Ay, doon sa una-una pa magkana. Ato si Marcel! Tama, nga ako dito. Ato tas tuslubuan. Ato si Marcel. Oh, okay kayo. Oh, Ilo, Day. Ngayon mi, Day. Day! Oh! Uy! Oh, niya ka po yun, Day. Purbida. Ah, asa? Diha ay. Naon mo? Ari talaw na bisa na. Nga naman. Durante ka. Ayaw ba? Bay, Day. Lingkod ya, bay. Lingkod ya. Lingkod. Mangaon mo? Oh, ngaon, mi. Ngaon lagi, mi. Bida, ganina na ko na ingon mo. Sige, sure, Buloy. okay. Fine. Kaila day mo. Pagkan kay kaila pero mi ko dire. Ano sige makagtanaw-tanaw na kung ligo ay taon. Hi, gwapo. Buloy, pwede pa selfie mo? Nag-selfie mo sa una karon selfie mo. Di pwede mo usap? Oo, sa pwede oy. Ang anak ba? Lagi. Nganong anak mo sa kas kong amigo ako di ay. Di pwede. Kapiolor di ay. Alo! Piolo na yan ngay. Yes, piolo. Usap niya, Pio. Kira. Pati kayo. Pati. Ay, bay tanawa. Gihiyod-hiyod ng labot to. Awang labot. Gihiyod-hiyod ka tanaw ni mo. Usaw saman. Di kami kong maglain, bay. Salamat. Ini imong bangka na ko. Ay, bida sa di mo. Istanaw lang ba ito? Seriyos lang yung pa-istorya ako yung mga pasalamat ni mo kay giluwas ko ni mo. Ay, bawo ka ba? Tinapangan ko. Importante na itong makatabang ta. Tabang kita. Basta doon kaya lang na to, di ba? Salamat kayo. Masa man? Mas batol ta? Puna na to? No, sa batol, hapit na mo City na. Oh, no, Cal City. Saan na kikibuhi? Nakayasawa? Ha? Ano ba dalian? Sabi dalian na ito kapatay asawa, uy. Kuan mo ba kining. Sige mo tagtanaw ni mo rilo. Saan ka? Alas 5 manggoda nga kung off sa office ba. So dapat tuan ko sa akong ipuyan, labing dugay, alas 6. Karon mag-alas City na. Bidangan nung gudi ay kasayo baron. Uy. Kadet lang. Kinsa na nawag? Sara. Wow, ha? Monitoring bearing. Ilom sa. Hello. Hello. Hello, Sara, my queen. Asa ka? Kuan kining nagkuyog ming buloy. Oh, mao ba? Asa day mo? Ngaon, nanapit pang kaon si Bay Buloy nako. Sure ka? Si Buloy imong kuyog? Oh, lagi. Oh, yeah. Okay. Ano makatuo ka? Akong yatang phone ni Bay Buloy. Bay Buloy, Sara Bay. Ay, bebe. Hello, Day, Sara. Hello, Buloy. Nagkuyog din mo ni Piolo? Kuyog taon mi day. Pasalamat taon ko kay pinaagi taon ni Bay Piolo trabaho ko, tak mo gusto trabaho taon ako day. Unya wadyo ko grinyo mao nga patabang ko Bay Piolo kasuod ko. Kauban ron Ino mi. Iya ko driver. Di ay. Anya, nangaon ra man gid kaha mo. Basin do na may kauban ng chicks din ha. Uy, kauban gid taon. Kamera do ang Bay Piolo taon oy. Okay, bye. Hello, awa na bay. Giawa naman bay. Cellphone ako. Bay. Dara. Suotan ako sa bulsa. Baya, no? Ngano ka? Si Miss Queen, murang madudahon. Unsa bay? Nangutan na siya kung may kauban matang chicks. Unsa?
Lucy, palihugog apli. Naabot na si Piolo. Ikaw, Sara. Alas 7 pasado na. Ano yung bayaan ka ron, bay? Pero, Oh, bay, mani akong puyan karon bay. hindi ta. Bugnaw kayo. Made in bamboo grass. Tinaw na bay puloy. Ay, Sara. Natingali sa ila. Hindi? Pwede kong sugati mo. Hello, Baloy. Oy. Wa pali bagay. Miss Queen! Di Sara. Hello. Ah. Gay ka na mo ng shakes? Ha? Chicks? Day. Hawa taon di. Tinarong taon to ang malakaw. Usap, rabi chingdam dito. Hatong ruwa-iluwa. Usap. Ito, my queen. Marigid. Mao ba? So, dito di magpasi. Kaon magtaslo buhat? Yes, ay. Anong daw man ka? May nag-video. Gi-upload akong amiga. Asa to? Kata yung gika-selfie-selfie, God? Si Miss Peachy. Pichil! Tinoon, doon ay nagpa-selfie na ko. Ako tong amiga. Taga-Pasil. Mao ba? Ayaw kay kumpiyansa, Piolo. My king. Tungod kay, mabunggo ka gid na. Ay, day. Way trampas bulitas ng amo. Day, tao porbidas rin. Asa ka wa? Gwapa ra ba tong amiga na ako? Nahimo ba itong yu sa may aging basketball tournament nila? Lagi gwapa, oy. Pero, di man taon to type tong bayhana taong may piolo. Layo ra kito ni mo, oy. Istoryahi, Boloy. Anit bitaw na day. Porbida. Ayun na tabuloy. Kamong mga laki? Gusto din mo lain-laing babay. Day. Di ana ako migo taon, ay. Ikaw rin mahala ni may piolo. Ayaw na lang ko patuho ah. Patay na patay taon kinasbay piolo di mo desra. Oy, nunso. Oh, really? Oh! Magpakamatay nas by piolo og mo patay. Tungod ka lang nimo. Tinoon na. Dili ko mo too. Mao na ginaingon day nga ang namatay nang dahil sa'yo. Milagro da? Kinsay akong bisita? Unsay, uy, Ruben! Ikaw di ay? Good evening, Lisa. Good evening, Milagro, uy, nasaag man ka. Pwedeng makasuod? Oh, sige, suwet. Bay. Manuktok tagkadiyot. Makita na ko murag. Iniha pa ni mong malakang ni tinapita. May puloy. Sa ibot may pasabot. Murag magkinto ka na rin. Pero iba ko, may lipay kayo. Kaya nagpasabot lang ka na nga mahal ko ni Sarah. May punto ka. Sabutan ko ba nga pulawat siya ko sa mga mata. Magpakita siya na ako. O ganyan kung gusto ba timailan nga mahal ko niya. Correct! Nindot ba timaan nga mahal ka niya. Oo. Yes, bay puloy. O may samot sa mga kung kugma ka niya, bay puloy. Okay kayo ba Kigumang yung maayo. Pero kay bawa ka, bisan unsang butang nga sobra, makadaot. Bay puloy. Sobra imong pagmahal ka niya. Magbasol ka. Unsa? Kung sobra usab ang pagmahal ni Sarah nimo, maghila ka. Bay puloy. Sipot mo ipasabot niya na, ha? Bay puloy. And ayan guys, nadunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa tanang bakak ikaw ang tinuod, and that is part 7. Thank you so much sa inyong pagpaminaw guys. But wala pa ko kapamati guys no, ako nang pamation ang drama after na ko ni siya ma-upload no. Kay pareha sa inyo nagsubaybay pug ko ani nga drama guys.
Sinsya na kay di ko kayo muto. Dili ko kayo mututok sa screen guys no kay maglabad akong ulo guys, magsakit akong mata. Munang pasagdai lang sa ako ninyo guys no nga magstorya ko most of the times dili ko magharap sa camera kay nag-iwas ako guys no sa exposure. Bisan pa man tunog natay anti-rad no nga kuan. Pero kuan gyapon. Oh na to. Guys, para sa daghan pang komentaryo, maghimo tag reaction video guys. There is Rated Corina para sa daghan pang komentaryo guys no para safe tas atong channel guys kay yun na kapit naman din mag 1 million subscribers sa Rated Corina guys di basta direta guys sa Horror Doll from Rated Corina. Anong horror doll man eh? Siguro katogoro ning nalabas guro na nila guys tong kuan. Katogoro ning horror special nila no para sa Halloween special guro na nila. So kanong tawag man ni siya horror doll guys. Mura ni si Chucky o Chakadal. Ano man be? Kung ang isang manika na laruan ang literal na nakikipaglaro sa inyo. Hindi para malibang at maging happy, kundi para ikaw ay guluhin at saktan. Ang kakatuwang paggalaw mismo ng manika. Nakunan pa sa video at nag-viral sa TikTok. Ano ang nagpapagalaw sa stuffed toy na ito? Totoo. Halak-hadlok ba ni guys? Uy. Ang manika guys, kusang nilihok siya no? Ang iyang mata ug ang iyang ulo. Nakita ni siya guys no while ang TikToker nag-dance moves siya guys. Pero basin pakulo lang po to sa TikToker guys no para mapansin siya mag-viral. Karon nag-viral na gyud siya guys kay napansin man gyud sa mga netizen nga ang ulo ug ang mata sa manika nilihok ug iya. Pero matud pa diri guys sa comment. Matud pa daw sa comment. Ako lang ba nakakita na parang may kamay na nakahawak sa manika, may daliri sa magkabilang kilikili. Umo lagi guys mo nagingon ako basin og pakulo lang ni sa kuano TikToker para mapansin. Kay na inakamatikod guys nga naa daw kamot sa kilid. So atong paminaw yun guys ang istorya og tan-aw na to ang video kung naabag yung kamot sa kilid sa manika. Kayang maligno. Mas kahindik-hindik ang aming natuklasan sa sinasabing horror doll. Pagpatak ng alas 3 ng hapon. Pinaniniwala ang oras kung kailan patay daw si Jesucristo. Kilabot? Alang-alang nga dili mo lihok nga di battery man dai ni nga manika. Makina na ba noon? Di battery siya nga manika guys. Pero murag malabo siya nga mulihok. Siguro ang battery is purpose lang to siya no para sa sound effects ani por dili guro sa iyang body movements so Takot at kaba ang nararamdaman ng ilang residente dito sa Nasugbu, Batangas. Sa Batangas ni pala siya nahitabo guys no lugar nila ni Vilma Santos. So mga Batanggenyo ang mga nagpuyo din niya guys. Dire Goros, dire po nagpuyo na si Leo Martinez, ang sikat kayong Batanggenyo mag-ingon ala Lalo na sa tuwing sasapit daw ang Sabado de Gloria. Na siyang sinasabing ikalawang araw ng kamatayan ng Panginoon. At pinaniniwalaan ng ilan na mas malakas daw ang puwersa ng kadiliman. So mao ni guys no. Muto ba mo ani guys nga kusa to siyang nilihok or
kita ray giilad. Ay comment diri guys, oh. Ano mang ano mang bagay na mga laruan lalo manyika pinapasukan ng mga espiritu. Minsan mga laruan na hayop lalo medyo malaki, walang sinasantuang kahit saan niya gusto pipilitin niyang pasukin at talagang na magkakamirong buhay. So mo po na ang iyang pananaw guys, no? Matod pa diri guys, scripted. Well, kung unsa man yun gani ang tinuod guys, no, kung usang loob batong nilihok or scripted ba diha, it's for you to find out na lang. There is a rated Corina.